Gidagsa sa mga nagpabakuna ang vaccination rollout sa Pfizer vaccine sa dakbayan sa Sugbo. Walk-in higpit nga gidili aron mapatuman ang kahapsay sa vaccination site. Ano ang report? Ingon nini ang sitwasyon sa 4th vaccination site alang sa mga Pfizer vaccinees. Lakip nini ang mga senior citizens o kadtong nahisakop sa A1, A2 ug A3 sector. Bisan pa man og daghan ang miadto sa vaccine site apan gipaniguro sa board nga mapatuman ang minimum health protocol. Target sa Cebu City COVID Vaccine Board nga makabakuna og 1,170 vaccinees gamit ang Pfizer vaccine. Random na itong pagpili, no? Kung kinsa ito'y napilian, may atong vaksinan. In fact, may uban gani diri nga kung mag-expect nga Pfizer di ay nabakunahan mig Pfizer, salamat kayo. Nasa uban nga ni balibad sa Pfizer. Di siya ganang Pfizer, may problema na. Ang senior citizen nga si Delia, wa magdahom nga Pfizer ba di ay ang ibakuna kaniya. I'm very happy because Pfizer is much known than other vaccine. Samtang hulagway ni Vice Mayor Michael Rama nga challenging ang sitwasyon sa pagdagsa sa mga vaccinees, busa nangita na og pamaagi aron maserbisyuhan ang tanan nga dili makamugna og kahasol sa gipatuman nga protocol. Very encouraging, so much challenging. Yes, because we are only expecting, but the influx, as you can see. Gipadayag ni Konsehal Dave Tumulak nga 20 ka mga vaccination site usab ang target sa dakbayan sa Sugbo. Kanya aron mapadali ang pagpamakuna sa ingon makabot ang gitinguha nga 70% sa kinidibuk-ang nga 1 million ka mga bakunahanan sa syudad. Sa pagkakaroon, 25,000 pa lang ang nabakunahan sa Cebu City. Tagay lang ko gamayng higayon nga mag-set up kay dili magud sayon ang pag-set up. Kay nga to mga vaccination centers, doktor na lay mutunga, ready na ang tanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.